Paeksyon ni ata sa atong tolumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Dunay panultihon sa kinaadman na gingon, non potest esse diotonum cui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Walay pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuoran ni pasukan. Ang gipasabot ni Kristo sa kamatuoran mao iyang mga pulong, matod pa niya, kung magpabilin mo sa akong mga pulong, naibaw mo sa kamatuoran, huwag ang kamatuoran makaluwas ka ninyo. Ngayon, so nagdapit kami kaninyo ng atong tulumanon, ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko ni sa CCTN, Cebu Catholic Television Network, ato pagulo si Brad Dudong Lemchua, ang kapikas tirdayan, mga members of the staff sa Cebu Catholic Television Network. Na napisundayag tao po sa mga pamahayag o glamdag gikas balaang kasulatan o sa panudlo sa atong simbahan nga gitukod ni Kristo. Atong pasalamat sa Diyos sa iyang kayo gugma kasaulog ta sa 2,000 sumad sa pagkabanhaw ni Kristo ng iyang anak. Kanya ato sa pasalamat sa makadagkuan sa atong simbahan sama sa Santo Papa Pope Francis na naninguha agyod sa pag tuman siyang magkatungdanan sa Huwebes Santo, Biyernes Santo, o bisan sa Domingos pagkabanhaw. Siya nagulo kanunay sila kung laod sa katawhan nga niduog yun dito sa Vaticano, Italia. Niyato sa salamat sa atong Arsobispo sa Subo, iyang Excellencia Jose Serafia Palma. Nga gidapit siya sa Santo Papa, nga usa siya sa mga leader sa sa kahugpong sa mga leader sa kalibutan alang sa pag-focus sa mga paagi sa kultura o sa atong tinuhanon na edukasyon o saludo ta sa atong arsbispo nga apil na sa dagkong lingon sa kahugpungan dito sa Vaticano o sa iya sa mga proyekto din sa Archdiocese of Cebu nga tagkana kayong naka-amgo sa kayuhan. Dugay nang ipaabot ang Home for the Aged and Sick Priest. Balay sa mga pare nga retirado na, ng uban bardado, doon ay sakit. O giyo sa sila, gigam sila sa inadlang pagkaon, tambal kinanglan, o silang salo-salo sa pagdinayluay sa kasinatian, silang pag-alagat sa daghang mga parokya, silang panahon sa kabatanon. Ato sa pasalamat ni Bishop Ruben Labajo, Auxiliary Bishop, na mo'y sinaligan sa atong Arsobispo, sila si Bishop Antonio Ranyula, Bishop Medifil Villones, na nasa Shrine of St. Joseph, o sa mga kura paroko, na pare sa seminaryo, pare sa monasteryo, atong saludo kanila, o sa ato sa mga laiko, laymen, laywomen. Pangulohan ni Esther Fee Barino, na mo'y presidente sa Arsdiocese and Commission on the Lete. Kung nasakop sa siya sa national leadership sa mga laiko, laymen, o usas sa kahugpungan, sakop siya sa international apostolate. Mga saludo, Tan Sir Fibrino. Kanya, niya man nga itong duha ka kauban karon, si Brado de Recasa nga atong namatikdan ang iyang makugihong pagtuon sa pagsusis Biblia. Mo iyang gisiksik o gipangita ang mga bahin sa Biblia nga nagkasinumpakiay. Niya mo tukar o mutubo nga itong pagduda kung may ba na yung basahon Biblia nga nagkasinumpaki. Mo na ihato niya din nato sa tuyog tumong doon na by reconciliation of two seemingly contradictory terms of the Bible. Niya ni Asad si Brad John Purka sa mga series Catholic Faith. Ya, ato na yung tagdon si Brad Rodi Recasa. Salamat, Brad Sok. Umayang hapon sa tanan yun atong televiewers. Labi na gudya sa Sitio, Laguna, Basak Pardo, Cebu City. Dina ni Ray Restauro, Roliblo Rivera, o di Bitoy Bakuli. Maayong paglantaw ka na itong tanan. Karoon, Brad Sok, retas kasulatan, Brad Sok, sa 1 Corinto 16, tudling 2. Every Sunday, each of you must put aside some money in proportion
to what you have earned and save it up, so that there will be no need to collect money when I come. Kada Domingo, matod pa ni Apostol Pablo, ang usap-usap ka ninyo, magahin kayo o kwarta, sumala sa inyong kinitaan, o tigomon kini, aron maandam na inig-anha ko. 1 Corinto 16:2, klaro kayo nga kada Domingo ang usa-usa magahin kayo og kwarta. Sa 1 Tesalonica 2:14-15, the Jews who killed the Lord Jesus and the prophet, and they also persecuted us. Gipatay sa mga Hudiyo si Ginoong Hesus ug ang mga propeta. Sila usab mao'y naglutos kanamo. 1 Tesalonica 2:14-15, klaro kayo nagipatay sa mga Hudiyo si Ginoong Hesus. Sa Marcos 9:31, sa mayong balita Biblia na kanayon, the Son of Man will be handed over to those who will kill him. 3 days later, however, he will rise to life. Ang anak sa tao, itugyan ngadto sa mga tao ug patyo nila siya aron mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Klaro kayo, Marcos 9:31, si Hesus Kristo itugyan ngadto sa mga tao ug patyo ug mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Akong pamutana ani Bradsok, unsa may buot ani pasabot Bradsok tapos sa tulo ka adlaw o human sa tulo ka adlaw? Buot bang ipasabot Bradsok nga nabanhaw si Kristo upat na kaadlaw? Pareho ko nakog patinaw ani Bradsok. Salamat kayo, Brad Rudy Irkasa, si mong may nga pamutana. May tungod sa gingon mo nga tapos sa ikatuo kaadlaw nabanhaw si Jesus. Ito pa, sabot nga sipong yun sa ito, manahurot yun ang adlong Domingo. Niya, matod pa, tapos, kuman matapos, una pa siya mabanaw. Muy madali na ito magsabot, di ba, Brother Rick? Ang kinaiya o taras sa mga Hudiyo sa ilang pag-ila sa panahon, sama sa adlaw, simana, buwan o tuig, ngayon sila nga, pars temporis, tuta est, nga sa kinihihap nila so, sa kadlaw, kung makagamit na sa ano sa katao sa gikan sa buntag o mabot sa alas 12, isipo na nila nga part of the whole. And it is considered also as a whole. Gingon nila nga kanabahin sa panahon, pero giisip nila nga tibuok nga panahon. Kaya ang paghihap sa mga Hudiyo sa adlaw, matod pa din sa Leviticus 23:22, matod pa din nga ang ilang paghihap sa adlaw. 32, tunod sa hawin niya. Nga magsugod sa ika-unom ka takna sa buntag. Nga matapusad sa kining yung 6 to 6 day magsugod sa alas 6 hapon, sumat sa alas 6 hapon muna tibok ngadlaw 6 to 6 muna itong mabasa sa Balang Kasulatan sa Leviticus 23:22. Nya samasad sa usaka babae nga balaanon kato si Esther, nagingon siya nga magpuasa ko sugod sa pagsaop sa adlaw sa Bernes. Nga, ikatuo niya na maong Domingo. So, sa tulok adlaw, puasa ko. Pero pagabot sa Domingo sa buntag, naman na niya yung puasa. Kay, nikao naman siya. Limpyo na siya panglawas. Meaning, the last day, which mentioned that the whole 3 days, but only the first hour of the last day, that was Sunday, naman na niya yung puasa. So, dili sabton nga nalapas niya. Kaya mo may kultura nila. So, inay nga tibuok yung Domingo matapos, mapupos yun hangtod sa alas 6 hapon, pero sa una pang ura, unang takna sa Domingo, nahuman na yung pagpuasa. So, kini respetahan na to nga mo'y batasan sa mga Hudiyo paghihap. Muna, pag-ingon ni mo nga, ang ibasa ni mo nga, ang atong Ginoong Jesu Kristo nabanhaw, tapos si Katuok Adlaw,
ang naasa tungod ho na pagka Domingo tapuson gyud sa kuan pas mga Hudyo ngadto gyud sa tunod sa alasay sa hapon. Pero dili man kay ngatong hinuon banhaw sa kadlawon sa tupalapas na sa alas 12 sa tungang gabi. So lapas ana giisip na nga katuo kadlaw gikan sa Biyernes. Susaman ini nga tong analogy nga pagmukaon ta og saging tungdan sab-a kadaba ya kada usan ini tunga ra tong kanon ya makasulti na bata tugid ka saging akong nakaon pero ang tinuray bahin ra susa so giisip ng tuo kailan man ning lakatan gandaba og ang usa ka lain saging. So we can see nga tulog yun kasaging akong nakaon bisag tagtunga ra kay tip ang usa ba kasaging kuha na nimo nagpabilin o sa kasaging ang imong nakaon bisag wa nimo muhuro muna ang nganlan lang pars tempores tuta est nga bisag usara kabahin sa adlaw ang imong nagamit giisip na ng totoo giisip na nga tibok na adlaw nga doon ay analogy riyas Biblia katong ningon ang agawon trabaho mo suma tagan tumog 5 kagatos ka pesos pero ang sugod ta sa alas 8 hangtod sa alas 4 sa hapon niya doon naman yung nangabot nga alas 3 na kaisa hapon saan lang ka ora ang uban dito sa alas 9 o saraga pilara ka oras pero pag swildo ron pariharaman mo na nireklamo sila nyo nga nung pariharaman nga kami nagsugod alas 8 hangtod sa alas 4 sa hapon niya mo na itong kasabutan huwag mo na akong lalapasa. Masinahon na mo pagbati kaya ako mahinatagon. Pero ang punto nini nga hinudiyo nila nga part of the time is considered the whole time. Although impractical in our focus of that, the measure of hours of that day. Pero mo may lang nabatasan. Moto si Esther nga magpuasa kong tuok adlaw, gikas Biyernes. Pero pagka ikatuok adlaw, silbi Domingo, wala, nagpunuhuman na yung puwasa. Nag-iisip naman yung tuhukan lang. Bisa ko pa niya muhurot. So, mo nang ilagyan lang o batasan o kultura sa mga Hudyo na itong girespetahan sa. Manayon nga, si Kristo nabanaw tapos sa ikatuhukan lang. Pero di ba doon pa naman tapos sa itong pintahon? Kay kadlawan pa kung naman matibas. Pero ang kadla, ang usa sa nitabo kay kadlawan pa, that's already part of Sunday. So it could be considered the whole Sunday. Muna nga itong tubag sa may pangutana ni Brad Rudy, ialagay niyong i-itcha direy kay makaingon niya tao, saan ba niyong Biblia nga? Nagkasumpake ba? Alas 2, alas 3, banabanhaw niya. Tapos yun. That is really a kultura nga ito sa respetahan. Part of the time is called the whole time in Jewish culture. Muna itong tubag sa may pangutana ni Brad Rudy Rekasa. Niya si Brad John Porka. Lang salamat, Brad Jo. Mayong hapon kanimo, mayang gabi sa maabot ani nga tong Sibya. Labi na sa Marigondon, mayong hapon sab kaninyo. Labi na si Padre George Alfonso ug mapuhon, nanapuntay tigong dina, labi na ni Cornelio Amet tong advisor din ha ni Brad Romeo Danyo tong organizer ni Tamudya. Salamat sa inyong pagtan-aw nitong programa ug tagadaghang tagaupon dapat pud nagtan-aw ning matag Martes live nga na may usag higayon nga nakita may gihikap gyud niya nga nakalimot lang kus nga ani niya ning siya nga karon na jud ko nakakita personal nga brad kay diha kita sa TV. So mayong hapon kaning tanan ako po ka na brad Chok nga nasugatan ako diha sa mga social media labi na sa YouTube nga nangingon nga walay kapuslanan ning paghimo nining Christmas mga Katoliko. Unya, labi na ang eventual na mga Katoliko. Na bago man tayo nagsaulo, ganyan, Brad Sok, ako pangutahan na ni, kung saan may mahimumbunga sa mga pagpanubos nga gisaulog sa simbahan Katoliko, nining atong pagsaulog ning milabay nga Simana Santa, Birisyanto, Sabado. Kung saan may mahimumbunga alang sa umaabot ng katawahan. Dahil salamat, Brad Sok. Ang pagsaulog na to sa Lenten time, o Quadragesima, 40 kadlaw nga tumalandong na to sa kasakitan sa atong manlubos. Huwag ilain na, dahil sa gisulti ni Jesus katapusang parihapon,
na pagkonsagra niya sa pan kini mo akong lawas. Nga pagkonsagra niya sa bino kini mo akong kalis sa bagong testamento sa kong dugo nga iula alang sa kapasailuan sa sala. O sa matag handom ninyo niini, gihandom ninyo akong kamatayo. So sa Katoliko kay nandan man sa Catholic Church nga doon naging misa kadadlaw. Sa ito pa, suod o subsub kayo ang atong pagpamalandong sa kasakitan sa atong Ginoo. Pero migayon kitang aktual nga simana, mga simana, sa paghandong siya kasakitan. O ang tuyog tumong mo ning pagampo, ang pagpuasa, o ang patong paghalad na ito sa magkabus. So, uning prayer, fasting, and almsgiving. But the truth, the truth of matter, what is so important is that we have the renewed life, not only happen in this Quaresma, but every day of our lives. Every day we are awaiting the coming of the Lord, or every day we are awaiting the sudden, unexpectable death that will come and visit us. Nga sa ato kong kinabuhi, ipabutas pagbalik sa atong Ginoo. Hindi takhibaw no sa siya mabalik. Pero kada adlaw, kunahuna kita na sakalit kuhaon niya atong kalag. Matuog bata, maglakaw bata sa akong silingan. Kato si Brad Siling o siya ka mag-uuma, niya ito mo ito siya maghigdaan siya ang payag. Kaya kadlawan mo mata naman ito kay Magdaro. Kaya kahit yung pamahaw, tuong yung asawa na pa sa payag, pag-abli niya kay maramang nagsumbag, siga kay mata. Pero patay na. Ang mga tigaw may yung urum to inday. At sa may buot sa buta ng urum. Sa doktor, marang nga lang na ito, unexpected heart attack. Pero sa mga karaan, doon ay mga damgong angilad na murang bisukul ang usa ka tao. Pero niya buti yung kamatayong. Bisag diya pas katulugon. Ako isod kay ng amigo nga naglakaw ang tao ng umpra o bugas, isda o tanon. Niya pagpauli, sa ilustetayan sa mananga na natalik, natakil po, utay natumba. Nahayan, dagan sa mga tao pag abot sa ospital, DOA. O sa kalit nga atake sa nalantog heart attack, sakit sa lawas na to. Galit kayo. Muna nga, kining mga pamalandong inguniin eh, mabasa na ito sa Ecclesiastes 9:12 sama sa mga isda nga naglangoy makuha kalit sa pukot mga langgam naglupad mubatog maigo sa udyong sa magpapana mausa na itong kinabuhi kalit kayo. So the lesson of Quaresma is to think our last nga na sa Surak City 36 memorare nobisima et in eternum non picabis. Remember the last things so that you will never sin forever. Dumi ang katapusan ang dili ka makasala ang tuts katunayan. So that is a reminder of the Lord. Not only in the Quaresma, but every day of our life, we must await and prepare ourselves. Why? Because heaven is forever. Ang langit kalipayin way sama. Kinabuhin way katapusan. Wanay tiguang nito, wanay sakit, wanay gubat, wanay mamatay. Kalipay nga din na tumasay sa imatod pa San Pablo sa 1 Corinto 2:9. Ang kalipay nga giandam sa Diyos, wa pa makita sa mata, wa pa mabati sa itong kasing-kasing. Hingpit nga kalipay nga isama. And that is forever. Nga tungpas ni Ana, naging unsan nga ang impirno, silot, no way katapusan forever. Nasa San Mateo 25:42, so gantong mga makasasala, itambog nga ito sa linaw sa kayong way katapusan. And that is forever. Pilara ka, gutlo, tingalingin mong kalipa in the sexual attack. Dili si heart attack. Niya ang sa'yo may tabu. May pirno ta. Niya ito lang gibaylo tungod sa lumalabay nga bahandi, lumalabay nga kalipay. Niya may pirno ta. Ang sana yung pirno? Kasakit ng way katapusan, may taghuman. That's forever. Muna nga, kadlukan na to. Ang Diyos. Dili kayong Diyos kadlukan na ito kay bangis. Because of justice. Because it was not God who made hell. It is our sins that made hell. Dita kaingon ng Diyos mo'y naghimo sa impyerno.
ang atong mga sala may naghimo sa impyerno. Mora nga atong palandungon niya. It's not really awaiting another March or April to look into the Quaresma. 40 kaadlaw nga pamalandong. Dili, kada adlaw sa itong kinabuhi. Atong hinumduman kung naaba kita matun pa sa Pablo sa 2 Corinto 13, examina ang imong kugalingon kung naaba ba si Kristo kanimo. Kung wa, kung magsasala, pakiguli, yun, pakiguli. Pinagi sa itong pagkinulsol o pabiya sa itong sala. Dili kayo tiyawan na itong Ginoo. Kaya niya man dinhingin kung Ginoo, tiyawan lang po yun yung matawana. Ezekiel, Jeremias exercise. Kini mga tawa ng hinulsol, musulti ka na ako, nagbasol sila sila mga sala. Tinuray, human mo ugang, laway silang baba. Libalik na sa pagpagasa. Tiawan na kuning mga tawa. So, that is provoking God. Muna nga ito na pumalandong. Muna itong tubag sa pangutana ni Brad John Purka. Dengan salamat. Yeah, doon na may klaim pa mga pangutana ng atong pabuton. Pero niya may hinungdanong pahibaw na nga isa na itong lantaon. Karong dayon atong lantaon kini hinungdanong kay mga pahibaw. Discover the beauty of the Philippines. Flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit ungkoy, sakit akong tuhod, i-lockdown ako, akong mga lutaha, no? Labi lagi kanta sa overtime. Di sa kuganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-lockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lockdown kay kusog na ko mo lockdown tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Ma, wala na yung dita, ma. Palog, ma. Sorry, ma'am, nalay ko. Nagita pa mong buko para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pati sinisibo. Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cines Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cines Cebu. Ngayon sun balik ta sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Nilbulitong nisi precognitum. Matod pa sa mga karang tao,
Dili ta makahigugma sa usa ka pagkamao nga wa nato masayring. Dili ta makahigugma og pagtuman sa usa ka tinhuan nga wa tay kasayuran. Muna kinahanglan tang mahibaw, may kasayuran sa pagtuo niya matod pa ni Kristo ang pagtuo og pagtulunan nga gituman makaluwas sa kinabuhi mula'y katapusan. So it's not only learning, but also to practice what we believe and that is salvation. Kanya niya si Brad George Torrefill, sa atong mga higala nga sakop sa kauban nato sa Catholic Faith Defenders. Niya sa si Dennis Abarquez, sa mga sharers sa Catholic Charismatic Renewal Growth Movement sa mga Batanon. Niya unahon nato si Dennis Abarquez. Dengan salamat, Bradsog, og mayong hapon kanimo og sa tanan nga nagsunod nga tuang programa katinawan sa pagtuong Katoliko. Also greetings nako diha sa Northern Cebu ni Sister Maris Butoy og sa iyang pamilya. Mayong paglantaw ninyo diha og ni Brad Edwin Paragoso diha sa Tungkop, Minglanilla. Mayong paglantaw diha, Brad. Bradsog, akong pangutana is about sa sugat kabanhawan. Pag Domingo, Bradsog, nga sa ulog ta sa Easter Sunday, dunay mga pangutana ang mga laing relihiyon nga asa mo kuno na mabasa sa Biblia nga dunay sugat. Kay mato nila, Bradsog, nga ang atong gihimo nga sugat si Santa Maria, nga si Maria Magdalena man ang nisugat ni Kristo nga mabasa sa Biblia. Ngano man, Bradsog, nga si Santa Maria man ang atong gihimo nga sugat ni Kristo nga wala man na sa Biblia. Kay ang Biblia, Bradsog, nag-ingon nga si Magdalena maoy ni adto sa lubnganan ni Kristo. Ngano kuno gihimo sa Katoliko nga ang pagsugat si Santa Maria man nganong dili man si Magdalena? Unsa may patin-aw na to, ani, Bradsog? Ang pagpatin-aw na to, mauni nga, dunay kalainan ang saksi o tigpigo sa panahon o mga itabo kaysa mga nakapaminawan lamang sa nagligit ng mga katuigan. Ang simbahan saksi sa kinabuhi ni Kristo. Kaya ang simbahan nagalangkob man sa kapanguluhan, si Kristo ng ulo. As the cornerstone of the church. Pero ang iyang visible administrator mo, San Pedro, higitagan niya o tagan niya giyawi. Maglabot pa siya, San Pedro, gingnan nga, pasibsiba nga akong mga karnero. Nga akong mga nating karnero. Mabasa na nito sa San Juan, 21:16-17. Nato sa 21. Pero sa Jeremias 25:34, kadto mga tigpasibsib sa karnero, pangulo. Wala si Pedro na himong pangulo. O nga, ang kabanhawan, kanagsugat, ang mga sakop simbahan sa Manlan San Pedro o mga apostolis, na iba o niya na, tanawar ako na San Juan 20, na niadto si Maria Magdalena sa lunganan ni Jesus, sepulcher of Jesus, na maragbana kaya-kayan na. Kung pagtandao pa niya dito, wala isun ang lunganan. Gipaligid na ang bato nga gitalop o giyali sa lunganan ni Jesus. Nabalaka kayo siya. Manidagan siya nga sa mga apostolos nga ito ni San Pedro makauban sa pagpahibawa sa tabo nga sunahuna ni Maria Magdalena. Gikuha ang lawas sa atong manunubos. Pero sa lahat kalibutan nga si Jesus nga nabanawa ito magyabag-yabag sa gawas. Ang labi niyang gihandom o gihatagag kahulugan sa siyang pagpasakit. Ang kasakitan siyang inahan. Huwagin mo piyan, ibarog dito sa cross. Isang patingali sa mga igala ni Jesus, mga musas, mga tinunan ni Jesus na pilin siyang dyan. Ningon nga, we should not stand here before the cross of your son. Let's go away. Pero yung mahal nga birhin, huwagin magunok. Yan gustong sudungon. Gusto niyang tagamtamon ang kasakit nga gianto siya nga nang. Para matuman ka itong isulti ni Simeon o sa kamahait ni espada, iduslak si mong kasing-kasing. Mao nang yugtuwa. It would happen and did happen diya si Virgin Maria. Muna ang pagbanhaw ni Jesus, ang labing naguna siya nga ang iyang inahan. Muna ang pagkupot ni Maria Magdalena, basiyo ang lumganan kay si Jesus, wa diya. Dito siya siyang inahan. Mungkin siya nagsulti ni anak, the witnesses, the apostles of Christ, that very time when Christ was out on the
tomb was empty, he looked for his mother in order to embrace his mother, to tell him, I am alive, mother. So nakahupay na wagtang tanang kasakit sa iyang mahawinahan. Umutoy usag ipakita ni Jesus nga, pahalipay og gante siyang inahan. So ay huwag ni kalibutan, karon lang na tao ng matawa na niya bingon, si Maria Magdalena ba? Oh, nganong huwag lagi dito si Jesus lunganan? Din mo siya padong, huwag mo kayo. But the church, the early church, witnessed the fact that happened, that Christ visited his own mother after his resurrection. Mora nga, pagtagbo, muna nga lang pagsugat, ang mahal nga berhin nagpaabot siyang anak because of the prophecy na siya mabuhi. Salmos 16, Jesus. Muna nga, si Kristo, daku kayo ang iyang bugti sa kasakit siyang inyan. The presence of himself who was alive. And that is the truth that matter. And those who are not mataos panahon ni Kristo, way ka bang kaagani, anak? Pero ang simbahan ng iya mga apostolis nahibaw niya itong panahon. So muna nga itong tubag sa pangutana na nasa 2 Thessalonica 2.15. Lingon San Pablo, nga mong panudlo, doon na may gipadahan yung sinuwat, pero doon na may panudlo. Ngayon lang o tradition. Sumala sa Jeremias 36.4.17, ang Diyos misulti kang Jeremias. Gipaminaw ni Jeremias. O gidiktar ni Jeremias kanako, ako si Baruk, matur pa niya. O gisuwat ko ang tanan nga gisulti ni Jeremias, pero gikan na sa Diyos. Meaning, the written word came from the tradition, oral tradition. Muna nga, ang umang mga tinhuan nga wagin mas manukad ang ilang presensya, ang ilang pagtungha wa manukad sa panahon ni Kristo, they know nothing about this. But the church does know. Ipaw, meaning kinabuhi kay contemporary man. Diha man ang atong Ginoo magtukod si Jerusalem, Anyo 23. Ato paminaon si Brad George Storyfield. Dang salamat basok, may hapon ka ni mo niya, may hapon ka na itong tanan, ilabi na sa itong mga televiewers nga ganoon na yung nagsunod niya itong programa o sa mga online viewers sa FB na naglantaw po mayong hapon ka na itong tanan. Nga akong greetings diha ni Brad Ruel Mundarte diha sa Barili, Cebu, na kasantangan karon nagpuyo sa Barangay Tinago, Cebu City niya. Sa kong asawa nga si Lourdes Ferrer Torifil nga naglantaw karon may hapon ka na itong tanan. Pasok ang ako pangutan na basok, akong ipasukad diri sa doon naman kung igipuos basok sa itong kauban na Katoliko po na doon na say pangutan na basok bao niya itampuhan ni sa daghan ng mga tubag basok niya ako ni naunaan nga ako sa niyong ipaabot ni mo basok kung kunsa sa imong ikatubag ni mo basok ningong diri basok kung iyong pangutan na basok nga gitudlo man sa simbahan nga diha sa pagkabanhaw ang lawas nga nabanhaw gitawag og glorified body. So kining mga panahon sa pagpamanhaw basok ba ang katong lawas ato dili na to madunuto to nga lawas ug kini maong lawas wala nay kasakit, wala nay kamatayon, hingpit sa tapa perfect na ang tanan. Pero pagkita nga basok apan ngano man nga buslot man gihapon ang samad nga inagian sa langsang sa katong ang Kristo basok ba sa dayong pagkabanhaw na basok ang inagian sa langsang sa bangkaw nga glorified body na mo itong basok sa ito, pagdili na ito masamad, wala na ito. Nga nung nagpabilin mo itong basok, nga doon ay buslot ang iyang kamot sa inagyan sa lansang o ang katong sa iyang kilid basok. Muna iyang pumunta na basok nga, paliho ko pagpatinao na yung basok. Dangang salamat. Mo'y kabuhut o ni Kristo, kay, you know, Christ was accused as magician, salamangkiro. Imong daw makita nga na, pero wade, hindi magical. Scheme or skill iya siyawa. Muna gusto si Kristo nga kanang samad niya mahabilin. Aron wa magpatuo nga siya sa kamajikero. Dili katuhuan nga wa siya ilansang. So, gipilin ang uwat sa samad niya sa duha niya kamtiil o buslot niyang kilid. It's not that Christ did not really enjoy the risen body. The impossibility nga di naman di na masakit, di na mamatay ang isang katawang na banhaw. But Christ would like to prove that it was no dream, it was no magic, it was real historical fact that He died and nailed to the cross.
nabuslo tayong duha ka kamot talingkab sa samad taop siyang iyang kilid. Hindi niya gustong papasok na kay nangita ko si nangita ko na ni Tomas katong matahapon. I won't believe Christ was risen unless I could touch the marks of the wounds, of his wounds. Yeah, sa ano pulit why nakita sumutog kayo po ipagtuo si Tomas. So there must be a reason behind which beyond also the human mind. It is only the mind of God knows that. Why? Nga iyang ipabilin ang uwan. E doon ay taong nangita iya rabag yung tinunan. Nga di mo toong nabanhaw siya. Kundili makita niya ang uwat. O lungag pa siyang duha kakamot o kilid. Nahikap ni Tomas. Masay po ni Tomas, my Lord and my God. Ginoo ko, Diyos ko. Nga si Jesus, Tomas, you believe me because you have touched tangibly for my wounds. Pero sultihan ta ka, Tomas, mas mulahan ka itong nituong wa makakita kaysa kanimong nakakita o napamutuo. Yung mulahan ta nga makakita. So, simple reasoning but the truth that matter. Nga dili gustong Ginoo nga mahikawan si Tomas nga naginanglan niya ito. Luwas pa. Basing mutuo sila nga. It was only a magic that happens, a kind of trick to our eyes. It's real. Muna tutubag sa pangutanan ni Aman B.A.C. Brad Alexander Tanggapan ato sa Mabinaon. Brad Alexander. Salamat, mga Igsoon. Pansok, ikaw ba niyo? Salamat. Nabingin sa kong pamilya, Tanggapan Pamilya Dias, Mandawi, o sa magkabukos Pamilya Dias sa Mabulo Sab, o mga Ribira Sab, ako mga Kaila, naglantaw aning programa. Arita sa pulong bradsok, metibod babay o inahan. Ato mabasa sa Juan 2:3-5. Sa nahutdan na silag bino, ang inahan ni Jesus mingon kaniya. Wala na silay bino. Ug si Jesus mituwag, babay, unsa may labot nato ni ana, wala pa maabot ang akong panahon. Ug mingon ang inahan, ang mga sulugoon, buhata ninyo, bisag unsa iyang gisugo. Diha sa Juan 19:26-27, pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, iyang tinunan, ug gimahal niya, nagbarug dito, mingon siya, inahan, babay, siya ang imong anak. Ug mingon o usap tinunan, siya ang imong inahan, sukad ni atong gidadlang tinunan si Maria, aron bito mapuyo sa balay. Ang akong pangutana, Bunso, why does Jesus always call Mary woman? Higinanglan kayo nga malitok ni Jesus ang pulong woman. Mogili, mogir sa Latin pa. Babay, sudungang imong anak. Anak, sudungang imong inahan. Kaya kantong yugtuas pagkamatay ni Kristo mo itong pagsugo niya, pagpildi si Yawa. Nara sa Hebronon 2:14. Namato pa ni San Pablo sa suwat sa Hebronon. Kaya ang anak nakaambit sa dugo, ugunod sa iyang inahan. Aron sa iyang kamatayon, mapildi niya ang tagiyas kamatayon ng mong Yawa. So that very death of Christ, in the eyes of non-faith, it was defeat of Christ that he died. Unknowingly, that death of Christ destroys the power of Satan. Napildi Satanas. Kaya napildi niya ang tag-iya sa sala. Mapildi sa niya ang sala. Ang sala sa mga tao. Sala sa katawan. Iya sa napildi ko. Mana nga importante nga lang itawagin niya babae kay it must be fulfillment of prophecy. Ang Diyos samahan mingon nga ito ni Satanas. Satanas, ibutang ko ang away taliwala kanimo sa babae. Sa imong kaliwat o kaliwat sa babae, doon ay sangka. Nya, nagkisgot man ang amahan o away ni Satanas sa babae. Kinsa na mabayhana. Ang usa ka tao, usa ka babae, perdida na, napuka na, dili nakasukul, kinapildi siyawa. Dili ito referido ni iba. Ang gisulti sa Diyos samahan, referring to the woman nga sa Hebronon 2:14 magkuha ang iyang anak magdugo gunod niya ng babayana
nga mahimo niyang lawas. Kanang dugua makapilde ni Satanas. So mo na nga gipahinumduman ta nga that very woman nga ikasangka sa yawa, kaliwat sa yawa, kita kaliwat sa babae kay Jesus ato mang pangulo, ang iyang mahal nga inahan, ato sa inahan ng Espirituhan. Mo na gipahinumduman ta ni Jesus sa pagtawag niya babae, it is no ordinary and meaningless word, woman. Wa'to'y dilito pulong na way kahulugan. Naunang kahulugan na kanto, katumanan sa gisulti sa man sa Genesis 3:15, a woman referring to Mary. Niya kaduha, Christ is about to command Mary. He could not because his mother is really a mother to be respected. Muna nga si Kristo ni assume of his Godhead, ni order siya sa inan. Woman, behold your son. Son, behold your mother. Sa ato pa si Virgin Maria, gimanduan Jesus, siyang pagkatsyos ni Mando, nga tanawang imong anak. Sa ato pa, kitang mga tinubos, mga anak ni Maria ang Espirituhan. Kitang mga anak Espirituhan, mutagad ni Maria nga atong inahan. So, that was very meaningful calling Mary woman because of yes, the Godhead of Christ used to command a woman na diha gyud magsugod ang iyang pagtunga sa kalibutan. So muna ang ato'y katubag sa pangutana ni Brad Alexander tanggapan. Balik ta ni George Storyfield. So dili pa niya itong woman eh, kining gidahan ni Brad. Yes, masan itu miraculous. Kita ada Rafael Herbal Oil, Herbal Oil. Yang usah inhaler, organic inhaler. Organic inhaler. By the way, musul tini gue testimoni aku nak gamit makun ini. Kay, nai makelit nak gue taki sa karena alergi sa abuba. Umpun juga tuyun kupir moro mana yang kong tilapan mawa mana yon. Ya, katong na ko labi nagdaghang namuk ako lang ning ihaplas. Wa gyud namuk. Ya, tambal subo ato mga lawas nga dunay mga pamaol sakit, haplasan lang wa day nana. Salamat kayo Dong Dios. Terpel mo na nga yan ing ipaibaw. Ya, gusto mo ini kay epektibo mo kay ni. Ya, sa numero ang gihatag ni Brad George Terpel yang numero. Oning 0932 520-1847. Mali ko na to. Kaya dali-dali na to. May bagwa basa ha. Kaya hindi may namduman. 0932. Repeat 0932. 520-1847. Again. 0932. 520-1847. Maling numero ni Brad George Storyfield, kinanglan mo tawag ala siya. Basta ako ulipay kay ko ng tambala. Unya, usa sa atong mga ihatag o kining social concern, morning naitabo sa Talisay City, nga daghang kayong mga proyekto karon. Sunan ka ang building sa kining dialysis room clinic. Apitigan mo man. Nga, kanang dialysis, way bayad matagpas mayroon ay bayad. Kinibaw ko sa kasakitan, kalisdanan sa itong mga kabus, maglaray, ako kayong bayad. Ya, kanang dialysis, kung mahapit ang mahuman, ang building, wala ay bayad. Ang gobyerno ra mo ay matiman sa bayaran sa mga pasyente, talisayno ng kabus. Itong mga rangarang at itong sa private hospital. So, muna itong ipaybaw, kanya ang na-peace out sa ang gym sa City Hall sa Talisay City. Gitukuran ni Mayor bagong gym sa premises sa Talisay City Hall. Salamat kay mga batanon ka kaduwa na sad niya mga barangay hall sa mga barangays nga nadaot sa Udet tukod niya nguban gitukod yung bago o mga building sa eskulahan. Ang way bayad nga college courses, pila ka kurso na way bayad, way tuition fee ang Talisay City College. Muna nga, malipayon ang mga Talisay nun,
ang iksuod nimo sa District Hospital. Stalisay, kabusta, way bayad na tambal, wasay bayad na doktor. Muna nga lipay kayo. Ang First District ay usaman sa mga beneficiaries ang mga lungsod sakop sa First District. Salamat tani Mayor Samsam. Ayan, Congresswoman wife, Ria Gulyas, yang buhutan maligdong, mapupsanon ng Vice Mayor, Joy Asnar, mga Kutsalis, Digol Gulyas, Maning Cabriana, Rudy Cabegas, Lester Daan, si Gail Estauro, Ferdi Rabaya, si Atty. Raque Macarturbas, si Lito Bacaltos, si Ophelia Ilanan, yung ex-officio counselor, si Councilor Kunsyal, si Pina Kunsyal, at si Magdi Dilatore. Hugpong kayo ang ilang timur o sa dakan ng mga puriktos talisa. Salamat, Mayor, sa imo mga kauban. Yeah, doon na pa may pagkutana si Dong George Loripel, ito pa minam. Salamat pag-usap, Basok. Kaya ako rin greeting si Dong Renil Ibardo Badal di Askaltoban Dragonbuhol. Aptikin niyo ta pagihan kayo sa Youth Ministry di Askaltoban Dragonbuhol upan siya mga kauban ng mga patanon. Mayayang paglantaw kaninyong tanan diha. Basok, ang ako pangutan na Basok, may tungod aning Kristo Basok ba? Kay ang ato ang mga isuon ng mga dili katoliko sama sa mga Jehovah's Witness Basok, ang matod pa nilang si Kristo, dili gini siya kadungan samahan. Ang ato ang panudlo, nga si Kristo dungan magini samahan sa way sinugdan. Pero ang sila Basok, nga si Kristo, dili gini siya kadungan, kundi binuhat lagi ni si Kristo. Unya, doon na sila igibasihan Basok. So kuhay isa niya ang ilang panudlo Basok sa iglesia ni Kristo. Kaya ang iglesia ni Kristo, si Kristo, ni-exist lang sa diyang panahon naman ni Maria, i-anak. Pero ilaha, Basok, para-pareha sa to, ang ni-exist, wala pa ang kalibutan. Pero maulungi, Basok, nga kini si Kristo, matod pa nila, wala pa ang kalibutan, diha na si Kristo, diha na siya sa tanang mga butang. Kaya naman, siya ang pinakaunang gibuhat sa Amahan. So, kining kalibutan, dagatanan, Basok, awahira ni si Kristo may pinakaunang gibuhat. Unya, ang ilang gisukaran, Basok, itra-puritra yun, Basok, diri sa panultihon, Basok, kining 8:22, Basok, sa mayong balita Biblia, niingon diri, Basok, nga una ako sa tanang mga gibuhat sa Ginoo, ang una sa iyang mga gimugna. So, una ako sa tanang mga gibuhat sa Ginoo. Nga kining 8:22, Basok, mao niyang kaalam sa uno, ang kaalaman niyang misulti, nga una ako sa tanang mga gibuhat. So, sa mayong balita Biblia, Basok, klaro gi kayo nga siya una sa tanan nga mga gibuhat sa tupa. Gibuhat ra gini si Kristo, Basok, pero pagkutan na asay una nila nga gibuhat sa kalibutan, una si Kristo, awahe ang kalibutan, kay siya may pinakauna, Basok, ang panganay sa tanang kabuhatan na sa Kulusas 1:16 niya. Ang ato pagkutan na, Basok, kung sabi ato iligwat nga bradikabra ani, Basok, nga pangatarungan nga makaingutan nga si Kristo, dungan yun kay imam niya itong panudlo kay ang ilang klaro man yun kayo nga si Kristo, gibuhat naman yun niya. Siya yung pinakauna nga gibuhat. Sa kutan ako, mura, ligo-ligo na Basok kay maklaro kay litra-pulitra sa 8:22. Okay. Paliho ko. Kaya itong tubag na nung George, I mean, ang naagits ko lang kasulatan nga si Kristo miyangkon na sa iyang paglitok na to sa Amahan. Amahan ko, himaya ako, simaya akong ibatunan. Uban kanimo, wala pa ganing kalibutan. Sa tapawa pang langit o giyuta, uban na si Jesus yang Amahan, kay the ontological nature of God, that God cannot be God without this ontological nature of Him or capacities of God. Nga ang Diyos, dili Diyos kung dili siya makagahong, nasa'y gahong. Dili sa Diyos kung buwa siya'y kaalam. It must be useless kind of fool's God if that very God does not have this. Maong matuon nga Diyos, dunay gahong, huwag dunay kaalam. Yan na may panultihon sa kinaadman. Quid quid in Dio, Dios est. Ngaon sa ang bahin nga naa sa Diyos, Dios usap. Kung mingong ka nga, ang Diyos nun ay kaalam, kanang kaalam Diyos na. That is part and parcel of Him. Being God, the ontological nature of God. Yeah, ang gahong, kung nun ay Diyos ngaway gahong, that's not God. So nun ang siya gahong. Muna mabasa na ito sa Jeremias nga, gibuklad ko ang langit pinagi sa akong gahong. O gibuhat ko ang kalibutan pinagi sa akong kaalam.
yakin sa man ang kaalam. Ato mo pa sa Biblia, ang kaalam. Nasa 1 Corinto 1.18. Si Kristo, Kama 24, si Kristo mao ang kaalam sa Diyos. Rather, mao ang gahom sa Diyos. Yakin sa man ang kaalam. Ang kaalam mo ang Espiritu Santo. Nga matang paghihatag, gipangayo ni Jesus ang Espiritu Santo miyabot. Ubiya na siya nagdaan. Sukad ang Diyos naa sa way sinugdan, diha na ang iyang kaalam. Kay a God without wisdom, that's nothing. So, kanang kaalam mo gahom, diha na dungan sa way sinugdanan. Kanang giingon nga, gihimugso sa Diyos ang iyang anak, dili na sabton nga dunay matres ang Diyos amahan. Ang buwag sa botana, nitungha sukad sa way sinugdan sa amahan, naa ang iyang kaalam nga mo, ang Espiritu Santo, na ang iyang gahom ng mga Kristo. So, di ta kaingon nga nawahib na una ang usa kanila. Huwag mag-una ang amahan, huwag saan mawahi ang anak, dungan sa walay sinugdan. That starts from eternity. What is eternity? No beginning and no end. And God is eternal, according to the Bible, according to our dogma. Muna nga, kanangingon nga, unang gibuhat, that is only expression. Pagpahibaw nga ang anak gikan sa amahan. Ang anak gikan sa amahan, pero wa mawahi ang anak. Ang Espiritu Santo maong gugma sa amahan o sa anak, pero dunghan sa amahan o sa anak, naan ang Espiritu Santo sa wag po'y sinugdan. Muna mabasa nga si Kristo Diyos na sa Pinadag 22:13-14. Ako si Kristo, ako ang Alpha Omega. Ako nagmando sa anghel. Niya mo sibog tagamay sa Pinadayag 21, sa city, kadtong mananaog. Matapos ni Jesus, mahimong akong anak. O ako, maungi ang Diyos. Giyang konjir ni Kristo nga siya Diyos. O sa, di siya mamakaklit, dili ni tuho ka Diyos. Sama sa, atong analogy, human analogy is adlaw, sun is you in. Ang adlaw dunay kainit, dungan sa adlaw nanay kainit, dungan sa adlaw nanay kahayag. Way nagunag nawahay kanila, pero usara ka adlaw. So the very power of God and the Father, the Son, the Holy Spirit is only one. So the God is only one. The divine persons, three. Mura si San Juan, si bisan si King James Version, puhubad sa atong iksoong Protestante, there are three that bear record in heaven. The Father, the Word or the Son, the Holy Spirit, and these three are one. Sama na to, anak. Nganaman na sa Biblia. Tulong nagpamatuod sa langit ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo, kining tulo usara. So, usara ang ilang pagka-Diyos, two ka divine persons. So, muna nga, why nauhe? Why nauna? Dungan sa walay sinugda. Muna nga ito, ikatubag sa pangatana. O, salamat kayo niya. Kini magung gingon ni Dong George, so narinig yung cellphone number ninyo, tawagalan si George. Salamat kayo niya, yabtantas panahon, salamat ha. Itodong Lemchua, nga itong presidente sa Cebu Catholic Television Network, nga itong mga kaubanan, sila si John Purka, si Dennis Abarquez, si Brad George Storyfield, Brad Alexander Tanggapan. O kini ninyong ubus nga higala, Brad Sok, tagbutapuhon ni nga itong tulumanon, ang itong katinawan sa pagtuong Katoliko din sa Cebu Catholic Television Network. Salamat. Ang Diyos magpanalangin. Salamat. God bless you.